So daghan salamat kay kadto sa mga nag-order din ni hang yummy biko. So daghan man jud kadtong mangita sa hang biko guys, mao ni siya nahimo na hang tin tab ni siya. So tagwanan rin ang tab danin ja. Sinikulo man ni nagbutang dani kay dali-dali di ko nga to briefing kay naalagi nanawag nga na ako nuigis nga moabot so hang gitagbo. So silang duha ni Papa Eddie dani ug sinikulo may nag-deliver. Hello guys, madung adlaw natong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Probinsyana. Welcome back again sa YouTube channel. Palihong kong subscribe o click the bell para maka-update mo. So karon guys na ako dress briefing kay kalit-kalit ning tawag si Sir Camilo na ako no iyang pag-umangkon dari og iyang igsuon nga mutan og whale shark. Adi ko dress briefing kay nakoy kalit-kalit nga nanawag nga gis. Ja salamat di kadto ni Sir Camilo kay ako iyang gitawgan na igis miyat ihuwat ya kami ati Jody. Jody Jody. Hi di ka ni Kuan. Sister Millet. Oh, hi di ko ni Sister Millet. Kanang salamat di kadto sa kuan kanang imong gihatag mga rosarito ana ang ipang distribute nas mga taga Bohol. Wa man nila gi-vlog. Ang i-distribute ng mga kuan mga rosary. Okay, Kaya na sa kung bana ijang gi kuan ang anak na jud sa sige ginas yung bag. Kuan ba na gay mo gay. Ilibing ko na ako guys gadil-dali day ko kay naay mo siguro ni abot kay kuan kanang kasi kita na Sir Camilo sige ra sir wala sila kaabot sir Kanang sani dili madlo pud sila sa balod nya madlo sila masakay ana kay kuan ra kuno sige salamat asa may anak ni Sir Camilo kadtong nakakuha kanang nakayelo okay pala pasensya na muha kay kanya ikaw mo pasensya kay gahulat jud ko ba ma'am magbangka ka pa bago papilian sila papilian hi hello friend bisita na po sa hello nagwapa bitaw ko bitaw gwapa jud ka T-shirt. Avid followers din ni nato guys si Ma'am Lisa from our Gao. So pag umangkon siya ni Sir Camilo. So shout out ko ni Sir Camilo diha sa US. Jaw, pasensya na din kay wa sila nakatan-aw sa whale shark kay nahadlok pud sila. Nahadlok sa dagat. So namalit na lang sila og souvenir. Kasi ma'am, so mga taga Kapampangan din sila. Pampanga. Pampangginyo. thank you for your time Next time lang dun lang kayo. Ay, Sir Camilo, na si imuhang wapa nga. Jawa sila kaabot kay nagbagting na. scared Hadlok po sila sa bawod kay Juan. Sige. sige salamat sorry for the hassle Okay lang. Sa mga ganahan di ay mag-shake diri nara diri sa atbang sa whale shark watching na anda. Yag tindira. Pwede mangutang. Pwede kayo. Bitaw bawal ko. Dia oh. Anadel, sumanay tag-ija sa shake ganami kayo. Nakoy gis, ja wa ra kada abot sila tan-aw og whale shark. wala nang close na Bye-bye. A few moments later. So guys, gikan ko briefing ja. Dito na pud ko dari sa hang trabaho. So haning tiwason ni hang gipang buhat dari nga bitay-bitay kay wa man ni namamalis ni agi kay malagi na sige uwan. So karon ra namon ni tiwason sa hang Paris kay nahugma lagi pud ning sabit-sabitan dari kay nahugan og lubi. Mato na nga hug ag mga bitay-bitay ja. Ang ipaadyo ni mga bitay-bitay kay muli na rabagang amo puhon. Ja adyo ni ijahang mga tanem. So nice ka dun siya kay bitay-bitay man ni. Ja giadyo na des ang bana dari kuan. Bitay-bitayan mo nang pamalik laman na ni bitay kay isa naman ning gitukuran. So gitukuran ni ja og kawayan karon di mga hug. Ja salamat kay kadto sang
bana kay magreklamo na ra ba ni kay sige ra kuno kog sugo. Dama pa say paghumana mo og pang deliver sa Biko. Diyan na po siyang gitawag kay aron mahuman lang inihang trabaho kay mga daot man gud ni og di na bitay. So manang gi paadun sa ninaha guys. Tubok na maguli mga alambre. Unsa guys, nahuman na mo ni Papa Idi. So mo ni jang gibutang gitukuran na mo kay nahagmaan lagi ni nahugan og sa kabulig nga lubin. Ja mo ni ang gibuhat guys kani mo ni ang gitanom. Upat ni siya ka kaang aw tulo ra day daan na day ning isa. Unja malagi na ijang gi tukuran ni ja og kawayan kay nahagma. Diyan nice ka doon mga bitay-bitay din niya. Ang ubang bitay-bitay dito sa bahay guys, ang gipang dadari kay nagdaghan na po bitay-bitay dito. Dugo ko ni ka doon sa glamok. Diyan guys, na kaning dari po spika, sarang na po niya ka labong na kaado na kanang balhinunan na po ni. Diyan guys, nang one day ko dari, gipang pusuan day na ning saging. Kay naay saging sa ibabaw, dako kajong bulig na Diya amo po nang gipamutlan dani ang mga kuan atis kay dihas ni Agi dari may among gipamutlan agad tong mga mansanitas. Diya mo nang ang gisugo si Papa Idi agpaputod po danis kuan kay ag-atep na puno na sa mga sagbot na kanang atep diha pa nang silginhunon pa na manilhig pa ko des babos atep kay makadaot magunang atop ning mga sagbot nga ma Diya kani day hang malbiri day pagikan ba day ni ati daday hang gitanom. Jawa pa ni sa ni bunga na tambok kaado siya guys. Diya guys among pakit indari sa saging. Wala po ding buwak na sa ang press lily. Diya kani kuan siya kanang dragon fruit. Diyan nagsaging guys na dari sa likod sa dapugan. Parang kadaki na. Na nasa likod sa dapugan. Daki kado siya. So daki agulig na. Sisan sa kuan na ba ni siya kanang labsik giubo na gisuot ni daghang kuan kay tugnaw kuno si Jan dahang jacket jang gisuot ja magkuan na din ni siya lagi mag immersion mag UGT niya magsugod na sa hala mag maestra na siya dami sa mga hi sa mga students hi student good morning students hello hala nana ko gamay nga puhon unya na sa paguna di mabuyagan niya buwigan nga na mag pila may musina duha 360 ang duha pero na manindara tagbiko ka ng palabok mabayran natin ano sa may schedule ay schedule ka lunis na ag bayad okay lang mayroon na yung nagkalunis diya magkuhan di ko nun guys na edis say uniforme na t-shirt diya tulo ka t-shirt na kay inaamam po ijang intrams nga t-shirt diya tagpila ang intrams na bayran naman kanimo ganiha diya si ate may ni meeting pero man wa ko pang itaas mga maestra dadto diya narabot ning kumin nga biko maningan man si sir ko si ma'am Oo, kung nag-open og kuan man kayo okay lang.
Sige na kapahuway na to kay murang ni dagkuan haron na sang hiluto unja. Iba na scanning ra kana. Bantay ha. Banana scanning guys. Wasin Lami scam. mo ng iba na scanning. So mag-video ra ko unsa iba na scanning ja atang ibutang sa reels. Guys, maadong hapon. So hapon na. So gikan ko dito ang trabaho. Wa pa ko nakapanghugas ang kamot na kay basig pas man pud ko mangwa pa ko nang hugas. Ja lingkod-lingkod sa ko dari pahuway ka rejut. Ja pasalamat day ko sa tanan nga ning order sa ahong biko. Inyang buntag. Salamat kadyo yung tanan. Ja daghan pa day kadyo nga ning message kay kuwang ra ja napu ra to ka tab. Ja madu lamang to guys naka survive pud. Naka-survive pud aga mong kanang palit og sudan. Ja madu man nang natay mga gagmayng mga sideline ja dagalay ka doon ni message na nga kanang magpaluto lagi sila palabok ja kay mahadlok palagi ko mo adto og Dumagiti kaysa Dumagiti raman mo palit og katong pangpalabok lisod bandari sa mohang usdob guys dari kaysa ano ka wa may ngato kaya ang mga tao dari di mahilig palabok pero na may mga suki din sa una pa sa pandemic nga na ganahan sila sang palabok man ang magbalik-balik sila order. So daghan ka ni message na nga kuan siguro mga 5 na ni message na nga mag-order sila og palabok. Ja pasensya na kay mo post ra ko sa Facebook. Kanang atang ilang pud ninyo yung nag-post sa Facebook kay rong sakto ra pud yang lutuon. So ganiha sakto ra jang giluto kay napu ra pud sila ning order so napu ra pud kataba hang gihimo. Wa di na sobra imbes ganahan ta po kumukaon way na sobra kay malagi to si Nicole ra lagi hang bijaan kaniha dari kay ningat tuloy ko briefing. Si Nicole rin gibijaan pagkaluto. Gibijaan na si Nicole kay si Jaray nagbutang sa mga tab. Ja, si Papa Eddie po nag-deliver sa uban. Ato mga order si Papa Eddie. Diyan naman to'y kapit dito sa briefing. Mga nakaabot po si Papa Eddie dito. Kaya wa malagi sa duty karon. So, pinabangay dito mi kay. Kinahanglan dyan guys nga maka yung kan may ginagmay kay kuwang ralikado na yung sweldo nun. Igura po na yung ibayad sa among utang sa bangko. Mga nang tiis-tiis lang jud mi karon panahon na laban lang so laban lang gyapon mi kay naanad naman mi nga inganing kahimtang nga kuan bitaw naanad naman mi anad kadyo mi nga naanad man gali mi guys sa una nga magsud-an ra mi og asukal ang bana magsud-an ra ng asukal so tinuod jud na wa jud mi namutmut saksi jud kadyo ang Ginoo so mo nang kaya ra jud namo maningkamot basa makapamasahilan si Cristel Eskwela. Nja ganiha dali di pud si Nicole og meeting kay meeting man ni Cristel ganiha kay kuan lagi kanang mag-UGT na. So mag-UGT na si Cristel sugod karong 13 hantod sa 18 ay di February 13 hantod sa February 18 ijahang UGT. So madyo man guys ijahang mag-UGT si Cristel kay dari raman sa kuan kanang among atbang ra pud nga eskwelahan. So dari ra pud sila magmaestra lay kuno siya. Mao to guys ang ibuhat dari kanang nagpaadun ko sa mga ang trabaho dadto daghan pa adto ko mga trabaho dadto pero haron nang hinahinay ra ba kay di na biglaon kay basig mabigla pag ang lawas. Nja mo lagi na nagbaon kog tubig sige kay kanang medyo na okay na niyang tidyan pero gabi ikasaba na pug ko Nicole kay ni atake na lagi pud kay mali kuno gahig-uli kuno ko. Nang bisag di lagi mahimod jud. Di man jud ko mahimod jud guys bisag ang saon mao nang pasensya na laman jud kay di jud ko mahimod jud. Kanang mura kog kanang maluja hinunog ako ibuhaton man nang karon lagi sugod-sugod na lay kog panguan pang tinda-tinda. Basi no sunod adlaw magpuso ko gising na ganahan mo paklans baka ng mga kuan. So mao to ang video karon adlaw guys daghang kadtong salamat inyong tanan. Ja manghinaot po ko nga di lang po din yung kaligtaan nagharang kay mara din na inyong ikatabang na salamat kadyo sa mga tao nga wa ni bidya na na nagihapon mo kanunay diyan Ginoo magban ninyo kanunay diya apil mo na sang pag-ampo kada adlaw kada gabi before ko matug salamat kadyo ninyong tanan diya pag-amping mo diha sa inyong isig ka panimalay nga na diha sa mga UI sa ibang nasod kay ladyo man kadyo mo pag-amping mo diha diya salamat kadyo ninyong tanan. See you in my next vlog. I love you all.